Hi guys, for today's video ay pakuyog ko sa ko ang mga alaga guys, mga dalaga. So maato dami mall. Ang video ko guys, excited ko. Ina ako planong paliton. Wala lain na. So tara guys, bani ko ninyo. Gikan na midri sulod sa mall guys. Kilid ani morning mall. Wa jud ko napalit di perting pagkamahala. Ginoo ko. Ang isa ka bra halos kulang 100. So wala ko ni palit. Auto nag-order na lang ko og online. Sa kabayan online. Pero wala po ko kapalit og bra guys kay lahi pud ako na gipalit. Mga pagkaon pud na unsa ba nawa naman ni sa plano hinuon. So mao din akong gi-order guys. Oh. Kaon is life kay patay goto man ta. Ari rebisco duha ka pack. Napay nagaraya. So talagsaon na ko palit guys. Mag 6 years na ko diri pero kaduha pa jud ko kapalit og online nga mga Pinoy foods. So ari dingdong tulo. So paning uban akong gipamalit ani. So naabot ini siya guys is mga 10 or 11 sa buntag o ari tawas. I-sureball na to ni tawas para di ta manimaho. Kaya di ba yung malikayan ting init ring napita ginoo ko. Tapos dili ko hiyang sa mga roll-on kay akong ilok perting laguma murag nagadag-on permi. So syempre ang kakanin dili jud ni kalimtan. Ay katong pag-uli kay nako magay ko kaon ani. So karon nga naka-order man hinay ka na lang. O ako rin kaon na ni guys. Palitaw og sapin-sapin. Agi apilan po na kong BL guys. Perting pagkainita. Akong naong. Hindi na malikayan kay magawas-gawas pa ako. Kaparte ba kuanin sa gawas limpyohonon. So apilan na kong BL. Kaya ako mga kagid-kagid sa naong guys. Dili magsilbi o dili ka ng mga cream na mga ano sa nga cream dra. Dili magsilbi. So try na ko ni kay ako ning na try sa una nga tong ting-init. Maora ni guys 150 ni siya tanan. Every time nga mag-order ko mapagkaon or yung sanon dayon ko convert sa kanang piso manginayang ko pero unsaon taman og di ko mo palit parte po ning nimaho na lang ko ani tawas is life yan atang naong ani napagtong na. So need na itong palit at panagsa, no? So, baliwalaon na lang ako. Di na ako ni-convert to Pinas. Di na ako ni-convert to piso. Para dili sakit sa buot. So, maor to guys. Dahan salamat.